Kung gugma atong isgutan, tagsa-tagsa nato na ay baruganan. Apan kung seryoso ay atong istoryahan, lalaki jud ang kusog mo binuang. Kung effort man pod atong isgutan, gibuhat na namo ang tanan. Bisag, pitaka pa namo mahutdan. Mga babae, kaya gyapon ta nilang ilisdan. Kamong mga lalaki kusog magpakalimpyo, inyong baho sa lain ipanrapo. Mayo lang mo sinugdanan, pero sa kaulahian, mubiya ragway sa payan. Kamong mga babae, hilig ninyo gwapo. Gwapo, bahalag walay respeto. Gwapo, bahalag dili ka seryoso. Maong, dili na lang mi matingala. Kung ugma damlag, giilisda namin ninyo. Kamong mga laki, wa mo'y batasan, ug ang bayi na gani inyong matilawan, muramog nagtunog ug sagbot sa dalan. Hilasan bayaon ninyo, mura sa mong kinsa nga gwapo. Lami kayo mo muingon og, ikaw ra ako ah. Pero maaptan lang og pila ka semana, muingon dayon mo nagmahay kung nagkauyab ta. Mao di ay kay tagan kaayo mo reserba. Kay dula raman di ay tanan para sa inyo ha. O, sa tinud-anay, sa una dili mi seryoso. Kami pod intaw na nigurado. Apan dili pasabot nga kamo among gibinuangan, giprotektahan lang pod namo ang among dughan. Nadira ang storya, kamo ang naay problema. Bisan kaseryoso na mesinyuha, sige lang gihapon mog duda. Abi kay kamutong gipanguyaban, sayo nun ra kaayo mininyong pasakitan. Sus, mga diskarting bulok, kunuhay, nasakitan ya nagmukmuk. Apan mauday ampay, bago palang gabuwag, naanay laing kalipay. Wala lang mo kabalos among sitwasyon. Muhilak pud me, pero amo lang giloom. Dili baya lalim to yawon. Lalaki may deserve nga higugmaon. Pero we cannot deny the fact nga bisag unsaon kung magpulagay, lalaki jud daw ang nagbinuang sa relasyon. Taas, mangud kay mo garbo, bisan sayop ninyo, di gani mo kamao mga igpasaylo. Maura unta among gihangyo ninyo ang magsinabdanay, dili ang magpinatasay. Taas kaya mo usahay og pride. Daghan kaya mo usahay og sikretong gihide. Sa relasyon kami na ganitong ni fight. Salat daw gihapon kay kami daw ang hinungdan nga nung gahilak mo every night. Siguro, naaman pod mi mga kasaypanan. Pasensya sa mga storyang nabuhian. Unta, magtarong natang tanan, aron ang matag usa, wala na'y masakitan. Kung nasakitan man galing mo, ayaw damaya tanang lalaki nga way ayo. Ayaw damaya nga maujud ni ilang bisyo. Kay timan dili tanang lalaki na uyab ninyo.